Sausa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Jenny. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga nag-uluhan. Chiquitita. RMN Drama presents Handumanan Sausa ka awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mungkin ay usa ka babay nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Jenny. Congrats na to, Beshi! Congrats na to, Besh! Congrats ninyo. Salamat pa! Thank you dito. Unya, unsa na may plano ninyo? Maguban yapon mo ining pag-apply og trabaho. Oh, yes pa! Always magyud na! Mao cute. Huwag makabuwag na mo dito. Hello? Yes, ma'am. Nadawat na ko? Yes! Yes! Thank you, ma'am! Thank you! Sige, ma'am. Inig Monday dayon. Thank you! Bye! Kinsa to? Ang atong gi-applyan. Makasugod na ko inig Lunes. Ay, mao ba? Maayo pa ka. Wa pagyapon ka tawagi? Wa man. Nasagdi lang, uy. Paaboton lang nato. Basig ikaw ni tawagan sunod. Na, kung dili ko tawagan, di ko mamugos, uy. Mga play ko glain. Besh. Hi, Jenny! Welcome sa company. Thank you. Welcome, Jenny. Um, Jenny, di ba? Sakto ko? Oh, I'm DJ. nice to meet you, TJ. Nice to meet you too. Excuse me. Ay, pasagdi lang to, ha? Inaadto gito siya ka-friendly, labi na sa mga bag-o. Okay. Wa naman magparamdam si Elsa. Busy ba kasi ano? Ako siyang tawagan ni Nika. Out na ko niya. Nang-apply ko glain, oy. Mao ba? O niya, sa may balita, Besh? Sugod na kugma. Maayo hinuon. Dili na hinuon ta kauban sa trabaho. Ay, sigdi lang, uy. Ang importante, nga magkita gihapon ta kung day off na to. Ha? Jen, pwede ko may istorya ni mo niya? Bahin saan sa man? Later na lang. Pwede ka? Sige. I love you, Jenny. TJ, Ganahan kay ko ni mo. Og, unta, hatagan ko ni mo chance. TJ. Ha? Nanang kay uyab. Yes, Besh. Kauman ako sa trabaho. Bago pa man ka mo nagkailang, anong gisugot man dayon nimo? Ganahan lang ko niya. And I'm sure, makauyon po kaniya. Ipala-ilaw niya ta mo. Babe, si Elsa, akong best friend. Besh, si TJ. Hi, Elsa. Nice to meet you. Hello.
Besh, ayoko nang pagminaldi, tabi. Ano di ay? Asa may gibuhat ako? Sa ay nako nga di lang tiyog ko ganahan niya tungod kay dali kay kag nisalig niya. Elsa, wakoy daw tang tumong sa imong friend. Maong, ay kamala ka. Masaligan ako nimo. O gusto na ako nga magkasuod sad mong duha. Beshi, please, saligi siya, good. Ay, sige good. Babe, tana? Babe, wa para ba mo man akong trabahoon? Hala, oo niya. Si Elsa, nagpaabot ba ito na to? Pwede og kamo lang sa? Maapas na ko ninyo. Sige, good. Apas din, ha? I love you. I love you too. Ako na lang ako sa napiling there's office. Ay, alas 12 naman di ay. Giduka dagit ko. Nagkapoy naman ilaag. Ako na natawagan si Team JP. The number you have dialed is either unattended or out of Di man coverage area. makontak. Please try your call later. Si Elsa ka, no? Suwayan ako. The number you have dialed is either unattended or Ay, di out saan of makontak? coverage area. Please try your call. Uwa kahit signal dito. Mag-leave na lang ko og message ni TJ. Unya, mauli na ko glahos. Hi, babe. Hi. Oh, Timpa. Kahagard ko timog nang. Uwa ka maligo? Awa, nalagi kay imlate ako. Nga naman. O samdi kang orasan na uli gabi eh. Uwa malagi ka mag-text. Nakatugod ako dahil yun pag abot, babe. Si Elsa, nag-text ba ni mo? Uwa sad. Pareho lang mong duha. Sorry, babe, sorry. Sige na, matrabaho na ko. Laay man akong day off ron. Marikanahan ko makikuban ni Alsada. Ako siyang atuon sa ila. Ayo! Mingkaw man? Kinsay gipangita nimo, ma'am? Si Alsati. Kato ganing nag-abang din hi? Ay wa na oy, ni balhi nagbay. Unsa? Babe, sakto na Sakit na kayo na unaon. Wa man na siya paramdam na ako. Wag siya pahibaw. Wagit ka makabantay niya gabi kung naunsa siya. Ano kalit lang siya kawa? Uwa, yun. Kay sakong tanaw, babe. Okay lang ba sa gabi? Maayo magukay na siya magpakaroon ingnon nga wara. Pero naaday problema. Feeling hinuon ako, ako'y ayaw nga pagkaabi ka. Huwag man ako makabantay nga may problema na day siya. Babe, alam ba so lang yung mga kaugalingon? Hatagi lang mo na siya time sa pagkakaroon. Babe, magpakasal na ta. Ha? Kasal? Oo, andam naman ko. O gusto na ko nga may kaugalingon na itong pamilya. Sige. Pero, babe, dili ko gusto magpakasal nga wa si Elsa. So, ngayon ako siya contact, babe. Dili gyud mo undangan og tawag sa. Hay, salamat. Nitubag na gid ka. Unsa di ay? Nako, importanteng tuyo nimo.
Please, magkita ta. Sige. May dakang bata? Kagkisa ng anak. Tutuki. Tanawa og maayo kung asa siya naliwat. Besh? Nganong naliwat siya ni... Ni TJ? Nahinomdom ka atong wa ka mo apas na mo. Nahubog siya. Og iya kong gihilabtan. Wa ko makapiog kay kuskan kayo siya. Unsa? Girape ko ni TJ. Jenny. Kinuo ko. Besh, sorry. Sorry. Huwag ko kay Bao. Sorry. Ubog ka, God. Hayop ka! Gisaligan ti ka! Nasalig ako amigan ni mo pero asay kibuhat ni mo! Babe. Ayoko gikapa! Giluot ko ni mo! What's wrong? You're in how I hate to see. Wa na gid ko'y kalibutan nga si TJ ra ang hinungdan nga nung napalayo na ako ang akong best friend. Kanon, okay na mi ni Elsa. Og wa na gid ko musod og balik og relasyon. Wa na ko'y salig sa mga lalaki. Tinhin na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Mo kita mga higalang kaagi ni Jenny nga taga Cebu City. Uban sa awit nga yang kay pangayo, awit nga nagalahan, Chiquitita. Chiquitita! Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Kain, lubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada, sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaami. I-address lang ni Ining Tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Buildings, Mania Boulevard, Cebu City. Umata ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.